Karon ang atong hisgutan kung unsa ang atong setup o mga kinahanglan una kita makasugod sa atong actual nga tutorial. Environment setup. So una is hardware equipment. Basically you need desktop or laptop. So any working na device or machine, okay na siya, pwede na to siya magamit. Ang ikaduha is software. Sa software natay tulo ka points. Ang una is ang operating system. So sa operating system natay tulo ka common kayong environments, ang Windows, ang Mac OS o Linux. So kung aduna kay PC, so most probably Windows based ka or nanay naka-install daan nga Windows. Next is ang Apple ecosystem or Apple products. If you have MacBook Pro or MacBook Air or any Mac nga machine, then na kay Mac OS, and then you also have option to install Linux. Next nga point is ang text editor. So sa text editor diha ta mag type sa atong code para para sa atong mga tutorials. So ang pinaka basic gyud nga available sa ato ang in terms of Windows system is ang Notepad. So sa Notepad pwede na ka makasugod og type dia og enter sa code nga atong gamiton sa atong mga tutorials. Naapoy other option is first one is ang Notepad++. So basic pud na siya nga editor with additional features or functions. And then ang isa is VS Code. Karon sa Notepad++, available na siya online, pwede nato na siya ma-download. Just head out to notepadplusplus.org and then pwede ka maka-choose og unsang download package ang pwede para sa imong platform. Ang next one is VS Code. So sa VS Code available po ni siya online for download, free po ni siya. So you also have option for Windows, Linux or Mac. So you have these two options. So kani siya depende na sa imong personal preference kung later on asa ang mas ganahan ka mo gamit. But for me, ako ang ginagamit is VS Code for my coding activities. Okay? So ang next is web browser. Sa web browser, mo ning kinahanglan nato para makita nato ang output sa ato ang gibuhat nga code sa HTML. So basically mo ni siya ang mag-render or mag-display sa ato ang HTML files. So most common available nga mga browsers is we have Chrome, Edge, Firefox or Safari. Napamoy laing daghan diha pero mo ni siya ang mga common kay nga mga browsers nga available sa ato either Windows or Mac or Linux. Okay? So karon atong testingan kung ready ba ang atong environment para sa ato ang mga tutorials. Okay, so karon mag-open ta og Notepad kay sa ko Windows man. So ang na-available na ko is Notepad, pinaka basic. Karon type nato diri hello world nga example. Karon save na to siya. Karon kung mag-save ta, i-type na to as hello world.html. So tanan nga mga HTML files mag-end yun na siya sa .html nga file extension. Okay? Then click save. Tapos karon i-open na siya dito sa asa na to siya gi-save. So for example sa ko sa documents naman ni siyang hello world.html. Kung makita ninyo ang icon niya is nakaset into Chrome nga icon. So mo ni siya ang default nako. So basically mag-open ni siya sa Chrome nga browser. So kung i-double click nako siya and then magawa siya diri sa as a new tab, then makita nimo ang naka-display is hello world. So basically pag ingani na siya, meaning okay na ang ato ang setup.